Habang nag-trekking sa Lake Danao sa Ormoc City, Leyte, sila si Patrick kalit silang nahunong sa ilang nakitaan usa ka blue nga butterfly ug dali nila kining gikuhaan og hulagway ug mavideohan ang ilang nakitaan usa ka rare nga butterfly sa syudad, ang Lexias satrapes ormocana o Ormocana butterfly. Gipangaan kini sa lugar kung asa lang kini makitaan ug nahimong simbolo usab sa Ormoc City. Ang sighting sa Ormocana butterfly sa Lake Danao usa-usab ka senyales nga abunda ang kalikupan sa maong lungsod. It was amazing na nakita up close. Kasi first time ko nakita ng ganun. I was happy to share the video sa social media and proud that Ormoc City has that kind of species na sa Ormoc lang din makikita. It was discovered by Professor Julian Humalon in 1970 doon sa area ng Ormoc. Ganun yung mga scientists pag nagpapangalan sila ng mga species kung saan nila nakita or kung saan sila galing.